Kauli na ko. Naunsa man mo? Storyahi imong papa. Iyahan ang gubo ng atong pamilya. Dili ko siya maundangan ng iyang panghibabay. Na, sulod na si mong kwarto. Magstorya rami si mong mama. Sakto na. Nagsige na lang mo away. Wala naghikalina o kahap sa iyang atong pagpuyo. Isip pamilya. Basin matingala na lang mo. Nawala na inyong naginusarang anak. Sa iyong papa, sa pagkuwang isip imong ginikanan. Anak, panggaon na kauban sa imong mama. Ug maningkamot ko na magmalig-on kita hangtod sa kahangturan.
unan sa Batang Kata. We would like to thank their Board of Development Officers, Victorine Guido, Russell Tecron, Marco Brigoly, and Renita Rosales, Maricel Cordenes, Mary Rose Cabalida, Mary Virgil Maria, Marilena Pizan, Mary Joyce Aguilon, Anya Buno, Maria Revi Bernino, Rosa Quijano, Ferminia Rosatose, and Anne J. Balno.